everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Diin ka kwarta lang ka. Sa akong trabaho, advance. Mauba ka. Madiskarte ni imong asawa lang ga. Busa, ang importante maurag yun ang imong pagsabot. Sabot lang yun. Unsay sabton ako. Sa ako nang giingon nimo, madiskarte ning asawa nimo. Numero 1 puhunan maoning akong beauty lang ka. Inday, tuna. Oh, ug proud ka. Nga sa akong panagway, daghan pang mayabag nako, Alan. Dili ikalimod, dong Alan. Nga usa sa puhunan ning imong langga, maong akong beauty, di ba? Kuan kining. Admitted man nga ako dili ko professional, way degree, pero kamaong mo diskarte. Undergrad, pero my guts. Mo na ginaingon lang ga, no guts, no glory, di ba? Tuod sad, no? Mutuo ko ni mo niya na langga. Nindot yun dito sa Boracay, no? Ay, nindot gyud. Pero doon na say daghan nga maayo diri sa ato nga mga nindot nga mga beach. Niya sa ato sa probinsya sa Cebu, sa Bohol, Camotes, na may daghan. Badjan, na ilambog, di ba? Sa Panglao, Bohol, sa Camotes. Sa Camotes na ay Mangudlong. Sa Santa Fe, mga nindot kay mga beaches dito. Dili pintaan ang ato sa dungoy. Pero dito day, daghang gid foreigner dito, no? Daghan gid kaayo. Naka-selfie kog foreigner. Kakita ka, gisan mo to nako. Kakita bitaw ko. Kung makaadto ka dito, no, na daghang foreigner nga mga babay. Mga sexy kaayo, tupis sa giisulob. Mao ba? Kung makaadto ka dito, diskarte sad. Ayaw palupig. Sikit og mga foreigner nga babay dong. Uy, ha? Oh, sikit sad. Diskarte man na. Kung mahimo, panguyab og foreigner nga babay. Ako manguyab? Panguyab! Kung makauyab kag foreigner dong, sabot kog ka in love nimo. Ayabag na. Nga naman. Lagi, tinuod, musamot kog ka in love nimo. Ngano lagi tao mo samot magkakain love nako kung makauyaw ko foreigner nga babay? Ay nagpasabot lang na nga dili basta-basta ang akong langgaalan. Kauyon mo ganing foreigner? Ako pa ka ha? Langga, sugod ka nga manguyab ko foreigner? Ay, wa na'y problema. Uy, okay gid kaayo. Uy, Oh, lagi. Mao ba? Proud ko kun mahimo mo na. Uy. Ayaw sa dampinay. Uy, kay mainsulto ko ana. Pero kon foreigner, okay kay ko. Ilapi na og may datong gikan sa foreigner? Datong. Yes, datong dong. Foreigner na gud na. Sa ato pa dollars, bigatin ka. Uy, bigatin. Basta, saktos bigay, wa ginay problema nako. Ang importante, diskarte. Sa ato pa, kung may tabo na, okay rin ka na. Okay ra lagi in taon kay ko ana. Uy, kay importante rong panahona no, utak ang gamitin. Importante makakwarta ta. Tuna. Kay baw ka, kadtong foreigner nga nakig-selfie nako. Murarabag na kauyon to nako langga. Baya, no? O lagi, ako man tong akong gicharcharan. Say, gicharchara ni mo. O lagi gicharcharan to nako. Basig mo apas to nako diri sa Cebu. Nga matrabot. Muapas ni mo? Usay muapas? Ha? Time pa sa, ka uwi ba ni mo reaksyon? Tuan na gyud, mao na gyud na, aksyon na kasuko. Ayaw kasuko, diskarte ning ato. Unsa man, okay ka? Wa maguday, kining nga. Ano man, nagselos ka? Nga no, dili di ay. Ay, unsa ay pagselos, oy! Ha?
Ako? Dili magsilos? Bida sa nang istoryaho eh. Nga ko taong dili ko magsilos nga ko taon, ha? Ikaw ba, sa ako na laging giingon nimo, kining ato, diskarte. Ay diskarte lagi. Oo, pero kung mo apas unya ako gatawa na di ko. Pahiyom na di ko. Di ko magsilos. Kung mo ari ang foreigner niya makikita nimo. Ayaw. Mahimo ba guna? Mahimo kaayo, basta kay magkasinabtanay ta. Oh, lain na sa na istorya langga oy. Kung mo apas dere, unya mo hatag og $10,000. Ha? $10,000? Oh, $10,000. Pilay equivalent ana diri sa ato? Oho. 550,000 pesos. Tunga sa milyon kapin lang ga. Langga. O niya. Kadiyat lang. Tugutan ta. Okay ka? Nagaan ka ng $10,000. Niya, sa may tugbang nga na. Paraygan lang na ako. Diskarte na sad. Di, tingali na batas konsensya na ko eh. Oh, Alan! Day? Ina? Naibutong. Napiling mo ka? Ha? Ano ka? Wa raman noy. May problema ka? Kuan kining ako mong gipa-appraise nga akong kwintas na ibutong. Dito ko sa Lulier. Akong gipangutana kon pilay dawat kon iprinda. Oo, sakto. Katong hinatag ni mama ni mo, ha? Katong gold necklace? O naibutong. Ay, ako saman. Tinuo to? Dili to kanang hinugasan tawag limusito niya humulag mga aksido inana asin bitsin, ha? Tinuo to bulawan, ha? Dili naibutong uy. Hibaw ka pilay dawat? Okay nga no, pila may dawat to? Dili to hinugasan limusito. Kung akong iprinda, dawaton nila 50,000. Oh, ano? 50,050? Pabita no? Kamahal ko na yato na 50,000. Maulay kinoy putong. Noy, ayaw pagsaba nilang nanig tatay ha. Nga ako nang gipangutana og pilay dawat kong iprinda. Kablakaan na day. Tay kulbaan sa ko ng style mo na. Probida. Di ko masabaan oy. Nakuha ko na yung dawat ay. Mao gani noy. Nakapanghinukto ko din eh. Nakapanghinukto ko kay pilam day kantidad ani mo ang kwintas nga gipalit ni nanay. Ako day. Kana, sa ako lang na naibaw. Sa ako lang. Sa ko'y amigo. Taon nga. Manawat palit-palit o kwintas ka ng mga putol. Sa ako naibaw ha. Ang dawat ko na ang usak alahas. Murag katungas presyo. Unsa? Amo tinuod ba? Basin sa iyop ko. Og diin man si nanay og dakong kantidad nga gipalit niya sa kong kwintas. Ha? Sa ato pa, gisulduhan na di siya sa iyang trabaho. O kung gisulduhan man gani, diri po tingali kaabot og 100,000 doy, uy. Diba? Speechless ko ana. Di ko katubag di mo ana. Si Apple. Hello, Apple. Oh, kumusta? Ha? Say, kumusta, uy? Okay ra ang imong pag-abot dito sa inyo? Okay naman. Way problema. Good. Kumusta sa Alan? Si Athena? Lipay kay sila nga nakadawat sa akong gipanghatag nila. Oh, noon. Kanang Paul, Ha? nako'y problema. Problema? Ano problema? Ha? Pabalhinon kog puyo ni Bong. Papuy, ka. Pabalihin sa asa man? Iya kong papuyon sa iyang condo unit. Ipadang akong anak. Wow! Condo unit, day! Huy, day! Intaw, day. Dawata na, day. Yung bali-bali, day. Dawata, day. Balhin po yun. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!